Uy. Zero. Zero. Never zero lang ko niya. Ito ang zero din. Ikaw ang bola. One zero. Oh, 1-0. Bago pa din ang 1-0. Kami na ko to. Nice. Oh, narakit na ikuan. Yuli pa rin yung nasa kukuan. Yan so gapo na training ah. Training 3 hours training na gapo. Alas 2 bilhin ulit gapo na para training. 4-1. Uy. So ano tong 3 hours training gapo? 5-1. Ah, balik uno eh. Lupo kayo. Good, Daphne na ko, Daphne na may. Daphne na may. Oh, 20. 20 na play, 20. Oh, 20 na lang. 20 Wala sa kumpag. Ay, Carlos. Grabe ka ba na ako, ha? Mga rin pa kayo ng mga padula. Nabundak style ko. Among 3 hours na training gapon, mura wala. Sabi na Ikaw wala sa So, anong daan? Best of 3 naman. Oh, pila rin sa Makuli din yung uban. Para makaduwa. Challenge gawin yan. Net. Ay, challenge daw yung loser, bro. Net. Oh, Eh, bakit kayo? Doon sila may challenge. Tingnan na sa daro. Ganun may may. Sige na mahin yung tandem basta. Tara dyan. Fokus. Russell, Ay, ka, gilubog. may Russell, may Russell. Bawi ang dad mo. Look, opo. Wow! Chapa. Chapa. Chap Ito. Porto. Ay, ka. Nga kasi ko. May lagi sa tamay na. Minras ko pa. Okay. Abota. Sakto gila yung sulti na mag-apong gas. Di ka kuha si Daphne sa mong chap. Wow! Dire, dikas. Patay sukay. Ayaw mo yan na bay. Play. Sus, kung nasul pa to lagi. 6-1. Kung nasul pa to lagi. Sus, kikito. May lami. Oh, man, napunan na eh. Ate dali ang suko mali. Li, araso ko nga na yun. Dili pa nito. 6-9. Wow! Wala kayo. Ato kita no yo. Tara rin. Pakalista na dai. Pakalista na ba? Bangga kayo. Wow! Last nine. Gapo na gapo. Latag gapo. May lami, sumong. So, nyari bansin las. Darok. Sedaan sa song, sedaan para sa ba? Mo lagi kina ang song ba? Song ba? Song na. Ano sige?
Dubla. Shoot. Balik ka sa on. Okay. Zero pa ha. Wala ka sana makauban eh. Sa on pre, tuwag. Cool man eh. Wow. Astan soong gikul. Shoot ni dong bukson. Charo. Keras. Harus. Ora mahapi po medyo yun. Wala. Hindi na po ako. Wala. Ay, sorry. Saan? Pili yung target na yun. Ay, kawan man siya. Ay, di mo na kapura pa yan, no? Basta doubles. Sa puso din sa Kapura pa. Okay. Doubles. Parto. Play. Tuan mo. 5 minutes. Titan mo. Play. Ayun nyo kayo. Focus ka na kaya. Bota mo na. Gawas niya. Stop. Okay. Gawas niya. Spirit ba? Yaman siya. Okay. Ayaw, focus ka. Focus. Ayaw, mag-ngisi. Alam, garaan din ang... Ay, ngisi up. Ala! Ganda ko. Ayaw, boss. Ikaw ay kante ka pun, boss. Ikas kandi. Pagura. Okay, makasoda. Shit. Ano pa helmet? Okay na to. Mati helmet. Nine to. Three. Patulbong ay bala. Gua na kamog sa kanon. Ikaw. Grabe yun. Pag-beginner style ah. Aptay ka. Wala na kawan. Kawagin yun. Ayaw mo kabangga. Focus. Play. Nakalitan. Tuwan. Hindi na mong isi sila sila. Ayaw. Ayun na. Simple na ito eh. Ay, sila. Pulba ba ang next? Last year. Kuan din eh. Polo shirt versus squat. Sleeveless. Triyola. Dapat dito ka punya. Lo. Okay. Puro mag-gulin. Oy. Bakal ba? Last. Last mo. Sir. Ah. Kena. Oh. Palainit. More on. Palainit ay surti ko. Chapo. Bro. Wow. Ang pinaka Gaya ko nga na yung duha. Ay, ay sayangan yung suungan. Kamingot na sila. Ini bang bisa? Ras shoot ba niya yung suungan? Ras break duha. Hindi na mo bilang ngisi. Sige. Grabe ba? Sige. Oy, pinataas pa rin ko diri kun. Kataas Kena. pa ko diri. Kena. Naya. Kira na. Kual. Oh. 6. Kena. Nice. Udah. Kaya hindi. Play. Okay, Daphne. Daphne ka. Tawag kasi laras. Grabe ko po doon dyan eh. Ay, lakras. Okay. Lakras, okay na lakras. Disappointed yung lakras na.
Kamatay, may kamatay. Okay, wala. So, wala. Teka, sayang sa highlights. Atong manok na dyan eh. Murag, ligan naman eh. Baka na itong cups. May ginatabunan eh. Ito ba? Ay, ka. Pwede yan. Punggol. Ay, ko yung pakatawa. Ay, ka. Oh, decision na niya. Number. Ang lang shoot good sa mong good shoot. Ganda! Ay, ka. Sayang. Yes! Ay, ka. Sayang nga. Play. Moral? Lubog kayo. Hindi lang, hindi lang. Hamba! Ay, panatalida lagi. Panatalida. Wala. Nakuha. Okay, okay. Ay, ka. Loh, nabuhok. Oh, ginagawa. Pila. Iguales. Loh, cukup. Bulak. Kali, pat eh. Patay. Kena. It's six. Kabawi ganyo. Kabawi punan. Keno, bago. Kita ko bago. Siya malimpyo kita na ako. Ay, pang views manit. Kita ato eh. Ay! Alimpal lang. Ay, hindi na tayo nabiyan. Serban. Bisa ikaw ba na kuha niya eh? Pila na. Lasit. Ah, kangindot. Ikaw! For the win ba? Kita ka, i-play siya mo na.